From Aurora, nagsugod among road trip. Kanang trip nga walay dali-dali. Kay ang tuyo kay malingaw. Makaginhawa o makita o lugar nga dili permi maagian. Pag-abantay na mo padulong kauswagan, nisulod mi sa usa ka shortcut na dili lang shortcut sa oras, pero shortcut pod sa kalipay o relaxation. Pag-abot na mo sa open area, murag gidaog-daog sa nature ang among mata kay grabe kanindot. Ang kabukiran, kalapad, kalinaw, tanang green na shades makita nimo. Unya, nag-atubang pa jud ni nila Mount Malinda diri sa barangay San Vicente. Murag duha kadto kong bantay nga nag-welcome nimo sa ilang teritoryo. Lami kayo sa feeling kay walay samok, walay saba, nature ay nag-istorya kanimo. Sa kadugay na mugtan-aw, murag gi-hypnotize sa kahayag sa adlaw nga naglandong sa bukid. Ang hangin nipilit sa mungnaw. Bugnaw, limpyo o presko. Makalimot ka, problema sa kalibutan kay murag gi-reset imong kalag. Amo adayon gisubay ang dalan padulong sa Kapalaran Balugo Suspension Bridge dito sa Barangay Kapalaran. Niagi mi sa river crossing. Ang tubig na natural nga rhythm. Murag nagsayaw sa among tupad. Ang bridge medyo thin, medyo thrilling, pero maunang palami sa adventure. Makatawa ka slight kurba, pero malingaw gihapon. Pag-abot na mo sa Tumbleweed National Highway, balik na sad sa smooth ride. Nisubay ni padulong Bonifacio o Tanggo. And along the highway, ang langit nagsugod nag-change color. Mura nag-painting para sa amo. Pag-abot na mo sa Tango Boulevard, uy, mauna jud, lahi ang kalinaw, ang dagat kalma, ang hangin humok, ug ang vibe kay murag gituyo kas kalibutan para ipahinumdum nga naapay daghang lugar nga nindot bisitahon.
naglingkod ni sa baybay. Nagtanaw sa golden hour nga nag-anam og ka-orange. Unya, ka-pink. Hangtod ni set jud ang adlaw kadtong moment nga hilong ang tanan pero bugat kaayos sa kalipay. Mauni ang road trip nga dili lang pang picture pero pang soul. Dili maikabaylo, dili malimtan ug dili mapalit. Usahay, maura jud di ay imong kinahanglan. Usa ka dalan, usa ka view, ug usa ka sunset para mobalik imong kalam. Daghang salamat sa paglantaw sa ani ang video. Bye-bye! Hope you enjoy watching.